Kumusta na mo diya? Kamusta na mo diya? Balik ako. Balik na ko. Ay, dapat mag-vlog ka. Vlog! Wara. Ako na. Umaga. Shos? Nagpursa ka! Maribang! Gago! Meron, nagpursa! What's up mga kulira? Hey guys, so karon na nami mic para morning mic na mo para sa 100 na tag 110. And so karon guys, magla-vlog na ako kasi nandito na si EJ. Ayoko mata pa kukul. Hi guys. Let's do this, cameraman. Mama. No. What? Lola. Hi Lola. Hello, Lola. Hello, Lola. Hello. Milo. Kiwi Milo. Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the mud. May nagdagan. Super. Sige na, paano to? So tapos nang ginawa kong Milo na kulit. Ito aming kakainin. Bagusok-busok kami ni EJ. Kasi yun lang siya nakabalik sa pag-video. Really, nigga? Nandun siya sa panakan. Nagstorya na ito dali. Oh no. Pagtanong tika. Ano may dali? Tulan ko naman nag-unsa ko dito. Tulan po kita ko nag-unsa ka dire. Nganong niyato mo ka dito sa panakan? Wala, namatay na si Lola. Namatay si Lolo. Lulugod kaya. Kahit kailang ang bumba lagi. Kaya kayo nagat sa magbantog dagat. Ay makakagid ang ng tubig. Ang kagi doon ay ng tubig. Makakagid doon ng tubig. Balugod mo pag mula sa siyan. Mapagkaon ka na. Ninuon niya. Sug na kay matog pagkuhan ako. Tabaan ni mo, uy. Taba, taba. Taba mong tubig. Tulo-tulo ang agi ba? Wara. Ako na. Umaga. Ana ba mo na kanod gusto ma. So karon guys, rest din ako karon guys, may trabaho kay nalaba ko dagan ko bulingon. Nalaba ko ganiya, wala lang ko na video kay dagani tao diri. Nya. Sweldo na naman ganiya ay karon uman lang kong kuha kay para dagan ko mapalit. Kay light ko ring light sa lightning pasuga para hayag ta. Isa pagkaon. Tapos bayad pa kong stand na tangan ng kamera. Maro to. Bakit mo na pagkaon ni siya, uy? Kita sa kamera lagi Jay. Di ba ako tuloy ng anak ko? Kini? Oo. Ulit na ako. Kuan lang to. Lubot ang tawag magkapon. Masapon. Simuli mo ganito sa buhay. Muduti ko malas 7. Muli ko alas 4 sa hapon. Kapon. Dugay kay kang mata. Alas 4 sa hapon ba? Hapon. Diba? Nagamata ka alas 10, alas 9. O alas... Paguligin ako no. Nagkuhan ko, ubot na. Hindi. Kausa ka mo ulakaw. Sa buntag, muli ko hapon. Mo ulakaw ka alas 10, alas 7. Sunod. Muli hapon sa kuhan, alas 4. Dugay ka nagkikay mamata na. Di ba ko matulog na? Magkuhan pa mo ko, Sa cellphone? Matulog ka na mga alas 9 sa gabi. Tapos,
Ayusin mo yung mukha mo. Tangina mo, babatak-batak. Ayusin mo! So nabuhat po na si AJ iya day kay mood lang, nabuhat siya, nakatuon siya kay simsay kanong video. Sabay-sabay sa video-video sa kuhay para makatulog kabalo siya. Bro, I see you. Maning. Pakita sila ha? Bro. Okay. Ulit ako, pre. Pwede na siya nagahi ako sa panag-ipa-rep. Wala man may rip. Iya dong iparin pero may rip. Wala man may rip. So dali lang siya nabutang ayos niya, butangan niya kuan. Wala pa na siya, ugmanan ako ni Kanon. Ni Kanon. Wala may rip. Di butangan na sa mauna, butangan niya ayos para bugnaw. Pero dito mugahi. Dili na kaya niya. Bugnaw lang na. Si EJ bayot man na. G, bayot ba daw ka, G? Dira, nungutan na dili, oh. Nungutan na, bayot si EJ. Usa, anak ko, oh. Eka, bayot ka dili. Estudyante sila diri, ah. Diri. Oh, ikaw ano lagi mo, ah. Ay na, sabi pareha, bigyan mo na. Ako ni mailo ako agod. Tubig ka man ni. Tubig, biskuit lang, daw. Uy, apa ni, uy? Kama na biskuit. Me. Uy, lami, uy. Mas lami, kung nabuo. Lingkod niya. Lingkod ba? Sugad gamay. Ulol ba? Nakumusta na mga wala. Giningaw ko sa inyo. Giningaw tamo. Giningaw sa inyo niya. Taro nga, uy. Pagbuwang. Kamusta yung mga uy bot ninyo? Mami po. Ay buto mo. Patay ko. Mami mo lagi be. Pakuha mo na. Mo tabang. Dito lang natatapos ang video sa kainan namin. Bukas, magbuhat na siya. Pero, dugay ka na siya mamata. Dugay siya matulog. Matulog siya mga alas. Di siya matulog yun. Sila sa cellphone. Kasi, gina siya kasi yung mata kay eye bags. Ang mga ibang step kita daw. Oo, kay mata niya. Tulog. Yan, may tangay bags. Kaya black gray amo ning eye bags. Ano kaya ka ka? Eye bags din na kabi. Ano ay bags mo daw? Oo. Kaniming ani, mga kuani bugason ni siya, kani mga ani. Mga pwede buot. Siya nakaon ay siya. Oo. Bulugod ka. Lagi mahirap pala ako. Ako himo na biskuit. Ako parep. Ako na gikaon karon, lami kayo. Ugma maghimo mi. Lami kuya. Shos? Nag-unsa ka! Naribang! Gago! Naribang, nag-shos! Nag-unsa na ka! So yun guys, dito lang natapos ang video. So sana napasaya ko kayo and sana pasaya ko kayo ni aking manghod si EJ. So susunod guys, maghanap ako ng content na sobrang ganda. Spot!